Dong Cesar, Dong Albert. Asa man yung mga bataa nga? Apo naman. Dong Cesar, Dong Albert. Uy, diyan man mo. Sus nang laag na po. Ito na po mo sa inyong uyab. Natural asa man dahil agong dahil lain si kay. Oh, mga sus uyan yung mga naong. Uy, sus may Wa mi kasara sa mga uyab pa eh. lagi na lagi. Sino mo kuyo ka na inyong mga uyab nga pwede man ang mga slira. Ito kami Gani. kanang o pa sila ka try pero More try mo. hustler Try kayo. naman di ay oh. Ya, usapan patabang nga po muna ko. Aw sabi ni. Anak mo sumbong gyud nag-amahan. Mahan. Abangin mo na. Di ko mahimo kay mga anak man to mo kailan jud tabangan jud ta mo. So may Dili makatang kanang move pa. Kanang move nga dili makatangtang og hipon na. aw. Problema ay. Bisig Muliwat na ko nga. Ayan. Nadaot ni pagka itaw po ko sa una, tigan mo ko babae mo na. Asa ta sige ungad. Yung ungad nga. Sidik bek na. Asidik mo kay na good. Nya sama na to yung babae. Parisyo mi oy. Tara tara tara. Ato na to. Kalsisoy nga. Nagan man hinuon. Butla, kung sa problema at nila nga weak ang kayo. Ano wadyo kasi gakod na to sis. Oo, kami ina. Ito umitang ko na hindi. Ano ka so, tardo palabi. Ina, Gani. halimara man kayo pa sila. Ay, kuan pa to ahap. Oh. Kuan pa kayo. Warm up pa to, Warm ah. up pa to. Wa pa ka. Kuan pero wa na. Nanalaw na. Alaw man, dagad man. Muro man, og lipot nag-ikot yung dagad. Muli na lang ka. Uy, matamag-huwag ang gusto. Ang gani ngulit daw eh. At yun siya pagsipurtag mupa. Ay na pa dong. Naman. Kana ma. Okay di. Kanawa pa. Mo na sila. Ha. Uy, yung inyong kaluyahan. Karon inyo may Tagamay glawas ano mo ra man toothpick. Kini pangusa. Murag dambuhala. kuyog numero Hoy, 10. Noy, pagtarong diha Noy. Don't underestimate us. Ya, nanagan mo ani nila. Kami ka survive. Mo ka survive. Fighter kayo. Saan yung Usba na to. Ano sa nila? Aning amahan. Oh, inyong papa di. Ay, ha, sige. Ay pa. Maps, ay. Nado nakalagas mo dire? Ay, ma, ha? Ako ni mga uyab ma. Ay, man. Kaninduha. Naligo mo. Yes, naligo ako mga anak. Nagdala-dala sa ilang amahan na. Ay, man, mo ni amahan? Ako. Mas maigi na ilang amahan. O, sama ni gamit sa imong inahan. Ako na yung sa. Ato din tanaan. O, pagkabakod ba ni? Oy, Mama. Simuta ko no taga. ano lagi ni Burot? Oy, bro. Ah, Puro tala no. paano borot? O nya mo borot na. Na. Sige na, Ay, Nasa na ta. wa ko na. Hour later. Dagan pa. Ay, sunod. Katong ka man ni paghagat o niya di man. Ay, tira na.